Mayong buntag mga higala. Niami karon sa among uma kay magkuha ta karon og kamuti no nga atong madungag. Maglingkas mi karon. Inani ra pagpangita sa ilhanan o timailhan nga naiunod. Labi na kong maglingkas. Be. Oh, dire boss, naani boss ba? Asa. Nao kining nang liki ba? Ayun. Atong videohan siya. Nga kuan. Oh, kanang liki oh. Sure ball kini ba nga nagin ni ba? Nara. Gamay man. Inana man ng dagko, gikan sa gagmay. Nara. Pwede na ito ng liki. Kanang gagmay, padong po na mo dako. Ay nara. Ano nga dana. Kaya eh. Nara oh. Oh, diba? Dako as kamuti niya eh. Nana na pagpangita. Oo. Apa gitu? Na mga igala oh. Tanawa kita mo na. Na kini yung pungango. Na nanggimaw na lang oh. Kahit. Nagtapad man din eh. Na. Paisa? Tulugan eh. Tulog ka buok. Takanam day kayo. Oh. Takana tulog ka buok. Dako ng isa ba? Dako yun na. Kakuha oy. Wow. Muna kamuti. Isa. Gamay. Wow, kamuti. Impas ng bahaw ani ron. Impas ang kinilaw ani ron. Tagduha ka bukang kamuti mga igalaw. Tamis kaya ni kay kan kamuti ka ng orange ba na? Orange. Tamis kayo? Tamis ng kamuti. Orange. Takot ayo. Oh, ito. Sarap ng kamuti. Lami sagol ni karon sa kinilaw. Kinilaw nga tamban. Tag-isa eh. Grabe na nga unod ba oh. Ay, ang liti na. Oh. Surbol na ni. Oh, da. Ah, haha. Oh. Si? Kamutian. Ah, kamutian. Ha? Init. Karon init uhaw. Kaon tag tubo tawa. Ay tubo dre.
Kini mo na yung punuan. Mo ni ang mas tamis. Kini di kayo tamis. Diri unahon to kaon. Kaon tag tubo. Tambal sa uhaw. Tamis kayo. Tamis pa ni sa inyong gugma. Ikaw nagtanaw kaon ka? Dami kayong tubo. Tamis pa ni sa ibati inyo ba? Kini akong gilabay mo ni ang buko. Buko gahi. Di man ni buko mo ni ang kanon. Tubo na mo. Daghanam gani ako dagko na. Uy, dagkuha guys yang kuha oh. Sarap. Muni kamuti. Pangit og panit pero dili mo daot na akong kitigbas oh. Lingkas ta mga higala kay aron natay makaon. Ang purpose po ning lingkas para tamnan og utro. Nganong lingkason ng kamuti tungod kay ang kamuti tiguwang na. Manang alisda na to siya bago na sad. Kita mo dinid to. Mo pun sa bayan buang ra ito. Hagtong ka sa. Tambay mo simang. Sana siya kasako. Tawagin na mama ni Mogsure na bagyo sa city, Mar. Siya kung tayo nagkuhan sa city dyan. Number mama ni Mogsure sa city. Kung tag sa city, mahibaw itong panitimay na pata na po. Palugpungan lang kini kasi. Palugpungan at kini kasi. Mama ni. Karete na order mo ko buga. Buga sa dia? Buga. Karete. Kana. Buga ni, tumaan na lang yung isa ko. Kaya lumas na pong kuhan, uban. Kaya ako, amot, ano, amokoy. Ang na kuhan ko. Kumandag yun. Kuhan, 2 ka oras mi dire naglingkas. Among kuha nga kamuti na isa kasako. Uli na mis, balay. Tao. Wow, kamuti oh. Sako. Uli na ta, uli.
malundos.